3, go! Ayon, ang Dominga, manghamkog, planggana naman ng... Planggana? Oh, planggana. Suga nga lagi. Mama, isig panugo nga nag-Facebook ta. Baka si Kuan din ng Dominga. Ayo, Nang! Ayo! Nang! Pasigway tao ba? Ayo, Nang! Ginoo ko na tao ka sa bawal ni nok na mong bayan ano to ano ali mo lang ginoo ko. Wala ka man nay. Wala ka dito ko pa ni Luna. Onday, saya to oy. Kasama mo mga anak ko oy. Huy nang wala kakailang anak maming nang nining. Kami duha, managsuon man mi. Ako ang kinamagwangan mo, ni kinamaguran. Ay mo di ka na muna. Ako na mga nining day. At is dahil pertisan ng suodan ng nining kaya. Mga muti mi dito tayo kasaday. Suod kayo ni anak day kasaday. Ako masabi ni ano kung namatay na day. Uy ka day. At pwede basto kayo ng mga tiguang day. Kabasi din ni anak day. O siya may tuyo di ay. Saba ka diha nang uy buhay pa man ikaw na mong mga ginikanan. Uy, walang jud mi gawas-gawas ang mga panimalay. Tuod ay nang kanang ang among tuyo lagi kay mangayo tamig tangad ba. Ay tuod kayo day. Maaga kagbuhi pas nandang malit. Day, pertisan ng suodan na sa una day. Ngay mong tangad. Ako ay buka day sa ginoo ko. Nampingan kayo na mong tangad ginoo ko. Ay ginoo ko. Ay kadamay ka tilapia ang tawag ginoo ko. Andre kahit tayo kapalit ginoo ko eh. Saan sa inyo pertisinan ta? Tayo kayo nito. Ginoo ko. Ako, sa mga tiguang na dahil, pati na lang ng mga liho. Ginoo ko, nampingan kayo akong, ay, ginoo ko. Ay, ginoo ko, mukha na talang ka. Pali akong tanga dahil, amping kayo niyo niya, ginoo ko nga. Huwag mo na yung mga yang, handa ko lang, magkakailan ang tamputan nito kaya niya. Dahil sa ako na kay kay gamay kay kung tinanong nga ko ang dahil nang hinang ato nga makatabang pa natin dyan ang sabaw na. Salamat kayo na. Salamat jud maayo kay. Tumot mo sa bawani nga man. Amping mo sa kanang dalan da kay na kinatag ko ang depende dala. dala. Ang pud nang murag kabalion naman ang bukog ma'am. Ay, ano na ito? ay mama, wala man. Ato na minang. Kabangalang. Minang, salamat kay Starred. Kayo ari na. Balik kami namin ito ya. Bye-bye. Nga mga magnaon sa tatong isang kuan nga wala din mo. One eternity later. Siyempre, mama, o hindi po doon sa sugo. Balik ang daan. Ayo! Nang? Nawara, basi nilakaw nga noon itong tiguan nga to. Ayo! Nang Dominga! Ay! Natulog mo niya si nanay di. Ay! Nay! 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 Pagod ka na ho. Nay, naon ta ko'y humon na inay? Ang mga yu, kug asin? Nanda. Kadungog dai. Mga yu, kug asin. Atin. Oh. Namo asin nay, giwa na kuwangan sa mga asin dito sa bahay man. Naon ka ba mo katog sa dalan na. Namang widakot unya we Are. ministro ba itong motor mo to nga mangayo na mi kay silingan man jud ta. Alin na tigo ang nangayon nga. Gamay ra man pud nay mga kuan lang to kay gamay-gamay. Puno-puno na lang. Dahil tuod dahil haplas. Duho ba ko dan? Ay kaluoy ba pud ni mo nay. Uy asa may mo haplas? Dahil Hunay dito nay ha kay tanan nay. kanila itahit ang bako-bako dahil. Ang gitalikod sa nay ha koy. Itagulan mo pa na itagulan mo Ay day mo gihaplas day na. Epektibo kayo dahil. Efektibo na sa man day kan na impan hubak ka. Leso ng mga ospital ron dahil kay ginoo ko nga COVID na lantaan na Lagi, mamatay oh, ang lagi. COVID. Malugod ng buling, ano dahil ha? Balik ka na din sa Ante,
tiguang nagayad ba? Di ka pahilot na eh. Muso, so lang po kag G. Malit ka. Tawad naman na mo ang atin na iulit na. Ay, iulit na ini. Iulit na may nahong may Salamat na salamat. Ay, you're Nakahikap ka sa arinula Ay, dahil. mo arinula dahil na. Ginoo. Ikaw, di na ako. Mahit. Salamat. Makuha na dahil ko ano na yung gamay. Pagkalan. Uy, ginoo ko dahil tiguang nga kay Sakto na, Ninay. pinsan. Kana, salamat. Salamat ko inay ha. Salamat kayo. Aris ako Eh, na. salamat sa paghaplas. Bye. Salamat po sa asin. A few inches later. Sa mas mama, uy di na lang jud iusa og sugo kay aron mausa po taglakaw. Ayo. Ayo. Nang Dominga. Ba ron? Mura gidangat pud ato nga bungol ra ba to? Di pud to kadungog. Ayo. Ayo nang. Ayo. What's up, day? Nangihip ako, day! What's up, kay tanin tiguang. Ay pasensya kaayo nang nga nang abi maguna ko boy tao eh. Nangusa ba day ka diha nang? Nangihip ko na, kuhan ko sa arinong natin. Kay Nangihip ko gikan, kay ginoo ko. Nami kayo pagpangihip, paghaplas ako ka ba? diri bitaw tong inday ganiha kay gisugo lagi pumaman lagi sugo naman pug ko oy. Asa naman to, day? Kuan ka nang. Nakuwangan lagi ni kutsara og kanang plato sa amo anang. Uy nya manguha mo ta ko. Naba ka din na. Abi, ang mga antik man, eh, kaadot, kinalagay no. Ay, akindot no na na. Kinaato pang, kuhan day niya. Naapag ko nga ilang, ang pingan, palingamang. Ay, kapala ka nang apingan lagi na namo. Tol, mami na nga. Okay ra magkaka. Ay, sarap ka kagayit na, pag hinahinan siya. Kaniha kay, akang kuha ang dayhan. O sige nang. Pag hinay baya pud nang kay taon no eh. Ikaw ra diri usa de na. Sumali mo, nakakaglaing. Asa dagi mong bana nang. Wala, hintaw pa rin nagaya din taon sila. La oy. Kalimutan. Kuha na, hintaw. Wala mo anak nang. Wala, may kaanak. Tiguang, palim nagminni, dahil good. Ay Ginoo ko oy. Tuod to day. Unsa man? Naabag-abag mong gud na Ay, pamali. Ang dami na bahala hindo. Linuan dahil kayo. Bago pa mong kapag kung nangihidan, din out panahong ihi. Kan lahat, tiwas silang kasbalanin mo ha. Ah, sige amo na nawaswas na niga pud dito. Kuan ba? Din out pa mong dapat niyang ihi. Sige. Bisa pa rin po na nimo giloklok na mga platuhan na nga Ay, tapos na. ay, wala gamit mintan ka ginawa ko. Wala tan. Nang, padat-padat eh. Ay okay, awaswasan naman ni namos amo ana. Padat. Wala kay tubig din na. Tubig lagi. Awa, wa man po'y mukaos ko po nimo. Tanong kong kayo, kwanto na, tinapin pa kayo. Wak ang payati ay, day. O healthy ba din po nimo nang ay? Malay, Salamat po kaayo. Ang pingan so ni namo nang kay auntie kraban ni. Magkakasana day, kutsara. Oo, kutsara po na. Patay na mag-isod naman ka rin dito. Uy, duha lang kabuok nang. Tulo. Usa nang. Ay, put, bas, mandan. O, tutpos man nang. Ano lagi nga na inipon, day. Ano, gamit ka Ay, ba? ang kanala puluwag kay. Para Luwag kung pa, sa day. kuan ba kanang kanon. Agad ay. Tanong day, agad. Ay, Tangal tubig sa... salamat so kayo. Ayun Hala, na, day. wala maipong mo sa tanim mo nang uy, gihugasan man dun itag adso. Uy, ako po po hugasan sa mua unta. Ah, hugasan na lang eh. Ihi na nahuday din niya. Wa ba ito kay? Init-init. Sa taga. Init-init na, mamatay yung germs. Anak ay init Oh, na. kuan hino nang kuan germs ani kay init man imong ihi. Sige nang salamat kayo ha. Uli lang ni amin namo ha. Sige mo adto sa kunang. Salamat kayo sa ko. Unsa man daw na mabinggo uy, ang ano naman siguro tigugasan na mag-ihi og mga plato. Ada ako lang ni hugasan ni kabut eh. A few moments later. Ayo, nang Dominga, mongham kog sugangan nang Dominga. Kaya ba na yung mga dari ginet? Ito ngam. Wala itong gamit na wala itong tungwam. Iuli man gud na pudog nang. Amang gud mi gamit na kuwangan jud mi og sugangan didto kadaghan man mi gihikay. Doon ta, ang pagkakuwang, ano akong hamhaman o taan na asawa na inyong gamit dahil. Ako man mi kapalit nang kay bukli kay gamot. Oy,
Ayun, tiguang mag... Ne, Wa man ka nagamit anak na, gibasiguan nung kay mo ang gabi ko. kada, kung kayo kung ang anahawan ako eh. Kung andin ako pamag ka na anyway. Ano nga? One eternity later. Bloody hell! At tatanang gamit panghuwaman. Nayo ka mo amping. Mas tiguang tatanan ko kung mga gamit. Hanggang natin, hupat na pagpanghuwan din. Ang patlan ka na, alukor na ka naglagataw. Taman eh, pero yung kini. Na, ang tayo na, at tapgatin na. Tapos na to, ha? Nakatan! Oh no! Tanan, wanan! Wanan tayo gamit na rin natin, Len! 2,000 years later. Kanada! Dili lagi ko mo balik ato. Usa may kikadukan ni mo dito Kasi na. ko na to sinang Dominga ato gani. Nya kasukan tang mama di ta mo muam dito. Aba na po to para magugdan ta tog laga raw. Sabi na ilas na naman ita na lagi ilas naman ito na. Ikaw ha, ikaw oy uli pa. Lagi. Kasukan tang mama uli ta mo tunong. Nang Dominga. Ang sarapag! Kanang manghuwa mi og kaldero. Ano ko? Umamay, dahil! Hindi ko mapanghaman. Nang yas naman nina. Puro na lang uwan. Ahuan na ng tanan. Ahuan na ng tanan. Nang yas na gyud lang. Wala pa mong ginawa. Dada. Tanan na tanan. Okay. Hada! Nauki ra kanan. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Shout out to Dams TV 2020. Thank you kayo. Ogne kanang Joseph Abindan. Hello! Thank you so much. Yan DS Dinoy. Ogne Chanix Waki. Hello, madam! Shout out to Inday Badiday Bitoon. Yes, hi te! Kumusta ka naman, dara? Thank you so much. Og sa Bohol Vibes, thank you so much for the support. Thank you. Thank you. Og si Aaron Namukot. Thank you so Thank you much. so Shout much. out po sa shout out ni Papi Cholo. Happy Cholo, hey. Shout out ni Kimberly Bolasco. Hi down. Thank you so much for watching. Ed Sinit May Paluma. Maria Bilnaibe. Diocesan Pugoy. Thank you so much. Reclin kayo. Lisondra. Nakalimot ko Lorena Calyas. Melisho Joaquim. Og Nick. Mary Chris de la Pina. Thank you so much for watching our video. Shoutout ay po gusto ang mga igsoon nga kanon ni support ni Christina Oranio, ni Annabel og sa tanan nga ni kuan. Salamat kayo sa pag-support. Og ni kanang kuan dai pod ni John Wayne Bregole. Thank you so much for this support. Og sa amo ang pinaka supportive nga barkada Byron Pitagara. Yes, Shout out. Og sa akong mga maguwang dira sa Cebu ni Marilyn Silades, Marilyn Silades. Yes, thank you so much for watching our video. Gisabel Ihara, shout out. Yes, si Upaw. Taga Boyok Ban. Thank you so much. Don't forget to subscribe and Like, share, Hit the notification bell. yeah. Thank you so much.